So, dyan ning maglaglaag ko ta guys, mag-hike-hike. Kay, gawas akong singot. Huwag na nata magpundo sa balay, di kita sington. Sige na tagdot sa guys. Mga ano guys, matumiyaw ka ng bukid. Bukid niya mga guys, pero mas naapag yun, mas bukid pag yun. Jacket ko ma. Jacket. Ay, maisan guys. Makakaon ako may alago na ni guys. Basta pugi lang dito mga yung guys. Huwag tayo tanong makakaon na yun. Hello guys. Kasi naman, naghaharang talong rin, naman itong kaon. Armes, magburan? Ano mo na? Hindi mo na po? Hindi tayo nga niyo? Guys. Ano kagian din guys. Ang kauban guys. Akong banana o ako ang baby. Ano di mong payo? Ay, gamay nga sapat diri guys. Halo kunin ti papang na. Sunod ni Papa, kaya nakuha na si Papa. Guys, dala ko kayo. Parang init. Ano di ba ako sa sabod ako. Dili. Inay. Dala ni Yugo akong banana guys. Kaya magdaro sila karong Lonis. May nag-spray ba ko kailang medisina. Kani siya diri guys, no, kanang kakawan ni siya sa mi pangko. Dako nilang kakawan diri guys. Kaya na sila ipagawaan og tsokolate. Ay katong dark chocolate. Dark chocolate na pa na itong bata, ay pang dagko. Na ay pang adult. Ay ka lang. Ano tawagan? Bisod kayong agianan diri guys. Lapo kay siging gaulan. Nagwanta kay laagan man. Tuyog babong man guys. May balay diri guys.
Isugay lang ko. Sana sila sinilya to guys. Magtanong naman sila happy. Magkanding guys. Dari sa bukid. Dagang kaging makanding. Oh, lagi lang, Fernando yung tumban man yung po. May bukid rin guys. Nagpa-tractor man eh si Lola. Traktor. Karoon, ang saan naroon? So ay napod guys, kila po kay guys. Maumod niya ning among bakting guys. Pantay na, magdukol ka ng kahoy na. Nakuan ka sa kahoy. So, timing kaya mong pag-anhid diri guys. Kahit tunong nang-spray ang tagakuan, kakawan. Baho kayong medisina guys. Layo na kayo ni diri guys, pero naabot din ang baho diri. Dako kayo siya nga gumahan diri guys. Laning gisanggutan. Dako kayo siya guys. Mami siya guys to. Ayahan ko guys. Tagot na niya. Guys. Dili kang puyo sa bukid guys, na jud kay peace of mind.
Kaya walay banha sa mga motor, sa mga sakyanan. Linaw kay mo hang panghuna-huna. Makabuhi ka sa bukid guys, makabuhi kang manok. Anong manok nga Bisaya. Nakang bibi guys, oh. Nagbabay-babay na guys. Sakto jud ning maglaglaag ko ta guys, mag-hike-hike. Kay magawas atong singot. Huwag nalata magtundo sa balay, di kita sington. Sige ratag dot sa silko. May ning maglaglaag ko ta panagsa. Ay para sington ta. Mag-hike og layo-layo. Paulan na pod guys, ang langit. May lagi naman sa yung ulan ron. Medyo may kaulian na ron. Siguro di ni magtatambay diri dugay guys. Muli lang dahil nakikauban nun. Kung tuyo diri guys kay kuan. Mangayo ko og sinilya sa pinya. Kaya gusto ko magtanom ako og pinya guys. Kaya kung tinanom na nga pinya guys, namunga na siya tanan. Walang mangayo na pod ko tanan. Talanom na pinya. Nanapoy gamay diri nga kuan guys usa pa. Sangi sa Bisaya sangi. Pang dawata pang. Okay. Anhi po tami diri guys no kay mga ayumig anagon. Laya na ihang anagon sa gihon mo na. Naulahin na mig anhi. Kani siya nga mais guys kay pilit ni siya. Na pa manggod yung oh. Mao ni ang pilit diri nila. Okay. Dapat lang ng pilit. Guys, among kalaagan guys. Layo-layo jud guys ang hike. Para to guys. Bye-bye. Thank you for watching.